jud, grabe jud. So, ay, good agala sa amin, may udto sa tanan, at isa here, so nakabalik na tagikat sa eskwelahan, and for today's video mga Jomega, so gusto ko happy lang, and miski mo nang utana, gusto lang ko mag-share sa mga ganap sa kinabuhi this past few days, so karon kay wala tay trabaho. So mga niaging semana, ubay-ubay po ang grasya nga ito nadawat kay natay kanang straight nga part-time job. Pero karon lately, this week, wala dyan ko'y nadawat ng part-time job. Et so, nga ko karon, wa ko'y kwarta, wise sweldo. Pero bisan pa man sa tanan, thankful ta kay anytime of a day, kung busy ang hotel, manawag si bossing na, oy, anhi diri, kay na ako'y palimpyuhan sa imuha. So, at least, katong mga gagmay-gagmay na ko nga oras, matigom siya, and at the end of the month, na makadaw tawag sweldo no nga enough pod nga makatabang sa atong pamilya sa Pilipinas. So ingani ra gid akong role sa kinabuhi no as panganay. So murag it's my honor, parang kanang kalipay na nako ba nga makatabang ko sa akong pamilya nga makasuporta kog mga ginagmay og karon nga ning taas-taas gamay ang dollar, so murag dako-dakog value ay ning magpadala mo sa Pilipinas sa mga OFW. So, pero at same time, nalipay mi kay dako-dako ang value sa kwarta or sa peso or sa dollar. Pero pagbuti mo sa Pilipinas, bagsak ng ekonomiya, mahal king bugas. So, dito ko na-wear gahapon pagkabalo na ko nga ang bugas tag 60 ang kilo. Nabalaka ko kay kamahal sa bugas. Kabalo nga ang bugas ang pinaka-basic and very essential necessity sa mga tao, Jude. Kumahal king bugas. Yan, saan na lang, mama, papa, mga igsuon, mga siguro namin sa mga 7 katao sa isa kabalay. Sa kabalay. Unya, ang isa ka kilo na mo nga bugas, isa ra nakakananan. So, ginuo ko, saan na lang, tagsay sinta. Diba, kanang kalisod, nanarbaho na lang para makasurvive. So, grabe, Jude. So, ingana kapait. So munang naningkamot gyud ko, naningkamot gyud ang tanan, labi na OFW na kita taog ka ng stable job or permanent job and makapadala ta og kwarta sa atong pamilya sa Pilipinas no. So ingani gyud ka dakong sakripisyo ang isa ka OFW para sa pamilya. So salute to all OFW all over the world. So salute para sa atong tanan and laban lang gid sa kinabuhi no. So maliod to sa data kay magkuan sa akong mga pisa koron kay kanang pampawala sa akong stress. Okay, so may hapon no naabot na rin si Mr. Vican sa trabahoan. Kunya nang request in town siya kanang can you make lumpia for me kay gigutom daw siya. Kauloy pud sa kong bana kay so may ragid pod nga nagbalot kog lumpia pang Domingo, so mao na rin akong mga lumpia. Kaya akong yung purpose ani is para gid sa iya kay para nagikan siya sa trabahoan niya, gutumon siya na siya masima inig uli niya. Kaya ganahan gid siya ani. Kaya mga Norwegian halos kasagaran, ganahan ning lumpia nga Philippine made. Kaya mga Pilipino lumpia, ganahan sila. So, muna akong gihimo para sa iyahan. No? So, small appreciation lang po ba para malipay po na itong mga kapika sa kinabuhi. Char. So, okay, pretahon sa nato siya kay gigutong town. So, nagpainit ako ng mantika niya. Tiglanan ako siya ni kape ni kumano. So, ay, nako diri tubangan sa chimney. Kay, prating tugnawa. Nagpainit ako kadiyot. Matubang ko diri sa kalayo. Sa baga. Kay, kitugnaw ko, bugnaw kay akong tiil. So, mag-study ko ni guman. Unya, magluto ko panihapon. So, dali naman ang panihapon. Kay, patatas ra akong lutuon. Si Mr. gusto ro siyang french fries. Unya, nami pork, butang ran ako siya sa air fry. So, pero ko yung mga tina, butang ran ako dira. So, ano na yung sudan sa kong bana ka na baby back ribs. Meron na yan sudahan na parisa na nagpatata. Di na magarte aron tag panihapon maghimo na sa tagbalon mister. So iyang balon usually pan ra gyud na pan tapos kanang butter mga salami nga na rin prutas unya yogurt. Murag na yang baon kada adlaw. Mo jud baon kada adlaw. Unya iniguman niya na nagkaon sa iyang pan pamahaw. Kuhaon ra niya sa rep na iyang box. Tang sa bag unya sibat na dayon nato na din sa trabahoan kay magdali-dali man na siya kay basi mabiyan siya sa boat niya sakyan pa dong dito sa islang ayang trabahoan. So mo nang
Gabi pa lang daan, mag-prep na mi sa iyang balon. So, inaguman ako ani, mag-study na pod ko kadiyot niya. FB gamay. So, takpo rin na.